Igala mo padayon kita sa atong pagtuon ug diya kita karon sa episode 21. Ug mao kini ang pagsugod sa kapitulo 6 nga mao ang katapusan niya kapitulo diya sa 1 Timoteo. Ug ang atong pagkaisgutan karon may tungod sa mga trabahante ug mga agalon nga sagad nga atong makita ang kahimtang karon ug dinhi sa pagtudlo ni Pablo sa sulat niya kang Timoteo. Klaro o gipahimangno niya kung unsa ang angayan o ikinaiya sa mga ulipon o trabahante nga naay agalon. Sulod sa miaging duha ka episode, nagtuon kita may tungod sa katungod sa mga pangulo diya sa mga iglesia. O nagtuon usab kita may tungod sa kinahanglan natong pagpanalipod kanila. Nakatuon kita sa gisugo sa Ginoo nga dili nato dawaton ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka pangulo. Gawas lamang kung adunay duha o tulo ka saksi. Kay gapangita silang Satanas ug higayon sa paglaglag sa atong mga pangulo ug atong timan-an nga kung mapukan ang pangulo, ang mga karnero mapildi man usab ug maoy lisod nga mahitabo sa matag iglesia. Apan kung naagay insakto nga sala sa usa ka pangulo, kinahanglan nga ipaatubang siya sa iglesia ug badlungon at tubangan sa tanan. Dili lugar itolerate ang iyang sala nga ginahimo kundili badlungon diha sa iglesia aron ang uban makabaton og kahadlok. Ug mahimo nga mapanaminan ang nahitabo ug gibuhat sa iya. Ug dugang pa naimbawan usab nato nga naay katungod sa mga pangulo o sa mga magwawali nga makadawat og suhol alang sa ilang hago sa pagpangulo ug sa pagwali nga ato ganing gihisgutan kay mao'y gitudlo sa Dios pinaagi kang Pablo nga gipasan niya kang Timoteo. Apan kasagara dili sila gapahimalos niini aron dili masulti nga ila ra nga ibaligya ang pulong sa Dios. Gani kung atong matiman-an ang prinsipyo ni Pablo, wala man siya mangayo, wala siya mangandoy sa bisan unsa bulawan, sa lapi, bisti, sa matag usa nga iyang ipanagwalihan, kung dili naningkamot siya sa pagtrabaho para sa ministry, sa pagwali ngadto sa daghan uban sa iyang team. Ug mo'y usa nga gaawatan sa daghan nga mga trabahante diya sa Ginoo o sa mga pangulo usab. Apan kung naay magwawali og pangulo nga gahaguay alang kanato ug klaro nga galisod sila bahin sa ilang panginabuhian, maayo kung magpaambit kita kanila gikan sa atong abot ug sa atong kita aron ato silang matabangan ug mas mapabati nato ang gugma diha kanila. Karon nga episode, ang atong topic may tungod sa kahimtang sa mga trabahante ug sa mga agalon. Kaya atong mahinumduman nga ang tagsa-tagsa ka tawo dinhi sa kalibutan adunay klase-klase nga kahimtang. Adunay ingon nila nga murag taas og kahimtang dinhi sa kalibutan ug aduna sila'y mga salapi o aduna sila'y kaya. Usa man adunay trabahante ug aduna puy agalon. Ug gani sa daan niya kasabutan gahisigutan niya ulipon. Usa sa atong pagtuon karon atong hunahunaon kung unsa ang obligasyon sa mga trabahante ngadto sa ilang agalon. Ug magbasa kita sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 2. Matod pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, ang tanan nga nailalom sa yugo sa pagkaulipon kinahanglan nga mag-isip sa ilang mga agalon nga takos sa tanang pagtahod. Sa ato pa si bisan kinsa nga ulipon o kung atong mahuna-huna karon trabahante nga adunay agalon, matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo kinahanglan nga mag-isip maghuna-huna sa ilang agalon nga takos sa tanan nga pagtahod. Ihatag nila ang tanan nga respeto, pagtuo ngadto sa ilang agalon tungod kay ulipon sila o trabahante sila adto nga tawhana. Nganong buhaton nila kini aron ang ngalan sa Dios ug ang pagtulun-an dili mapasipalahan. Mao lugar ang gusto ni Pablo nga ikinaiya ubuhaton sa mga tumutuo nga adunay agalon nga mas maayo
kung ihatag nimo ang tanan nga pagtahod ngadto sa imong agalon, kay kung dili nimo buhaton kini na pinaagi sa imong kinabuhi, bisan ang ngalan sa Dios mapasipalahan man, ug bisan ang pag-ingon nimo nga tumutuo ka, basin mo ingon sila nga sobra ni nga trabahante nga nag-ingon nga nakatuo kang Hesus, naluwas pero dili maayo nga trabahante, dili kasaligan ug siguro mao gi mahitabo. Usa hunahunaan ni pag-ayo nga bisan pa kung wala kaluwas ang imong agalon, kinahanglan nga imong tahudon. Diya sa bersikulo 2, sila nga adunay mga agalon nga magtotoo, kinahanglang dili magtamay kanila, tungod kay sila mga igsuon man. Basin panahon sa trabaho nga wala sila diha, basin dili ka magtrabaho og insakto. Ug dayon sa pag-uli nimo, basin daghan nga mga istorya ang wala nimo mauyuni sa imong agalon, nabuhaton nimo nga ilibak ngadto sa lain nga mga tawo. Hinumdumi pag-ayo, kinahanglan nga dili magtamay, tungod kay sila igsuon man, kay tumutuo usab sila hinuon, kinahanglang mag-alagad sila ingon nga mga ulipon, kay sila nga nagpahimulos sa ilang mga maayong pag-alagad, mga magtutuuman ug mga hinigugma. Matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, itudlo og idasig kining mga butanga. Itudlo og idasig kining mga butanga. Sa ato pa, gikan niini nga bersikulo, gatudluan kita niining bersikulo may tungod sa obligasyon sa mga ulipon ngadto sa ilang agalon, nga mao ang paghatag kanila sa tanang pagtahod. Tanang pagtahod. Daghan kaayo ang mga ulipon sa panahon nilang Pablo ug naay nahitabo nga problema sa iglesia. Kay usahay wala tahura sa mga ulipon ng ilang mga agalon. Ug diya sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, daghan man nagani ang kahimtang ni Pilimon nga nakalayas gikan sa una niyang agalon, ug kung atong mabasa ang may tungod kang Pilimon, gihisgutan ang may tungod sa pagpakig-uliay sa maayong nga relasyon. Sa ato pa, sa panahon ni Pablo, daghan ang nahimo nga problema sa iglesia tungod lang sa ulipon. Nakauna-huna ang ubang mga ulipon nga patas man mi sa akong agalon nga mga naluwas, ug tungod niini minus ang ilang pagtahod sa ilang agalon. Busa nahimo kini nga problema diha sa mga iglesia sa panahon nilang Pablo. Ug ang kahimtang sa mga trabahante karon ug ang kahimtang sa mga ulipon kaniadto, kung atong masabot ug mahuna-huna, naay pagkaparihas. Kaya ang mga trabahante karon gabaligya sa ilang panahon, gabaligya sa ilang kusog ngadto sa ilang agalon aron suhulan. Busa naagyoy obligasyon sa mga trabahante sa pagtahod ug sa pagtuo sa ilang mga agalon. O kung naay mga naluwas nga makaagalon sa kauban nilang mga naluwas, basin moabot sa ilang buot, nga dili sila kinahanglan maghago og insakto, kay parihas raman sila sa ilang agalon nga mga magtutuo. Busa kini nga tudlo sa 1 Timoteo kapitulo 6, alang usab sa mga gapa-agalon karon nga panahuna. Kay gahisgot kini nga bersikulo sa obligasyon sa mga trabahante ngadto sa ilang mga agalon. Mauni ang pinakamaayo nga gipaabot sa Dios pinaagi sa matag usa, nga dili lugar paghawd-hawd sa matag usa, bisan pa kung kauban nato nga mga tumutuo, kun dili hunahunaon ug sabto nato pag-ayo nga ang matag usa mulihok ug magpaandir sa kun unsa ang gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Balikon nato sa pagbasa ang 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 2 para nga mas masabtan pagid nato pag-ayo. Ang tanan nga nailalom sa yugo sa pagkaulipon ug naay gidugang dinhi nga pagkatrabahante, kay ang kahimtang sa pagkaulipon pakasusama man usab sa trabahante, kay aduna kay agalon ug trabaho ka, gahago ka para sa imong agalon ug parihas ra usab nga pulong sa pagkaulipon. Basahon ko pagbalik, ang tanan nga nailalom sa yugo sa pagkaulipon o pagkatrabahante kinahanglan nga mag-isip sa ilang mga agalon nga takos sa tanang pagtahod.
aron ang ngalan sa Dios ug ang pagtulunan dili mapasipalahan. Sila nga adunay mga agalon nga magtutuo, kinahanglang dili magtamay kanila, tungod kay sila mga igsuon man, inuon kinahanglang mag-alagad sila ingon nga mga ulipon o trabahante, kay sila nga nagpahimulo sa ilang mga maayong pag-alagad, mga magtutuo man ug mga hinigugma. Itudlo og idasig kining mga butanga, matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo. Sa ato pa, kung atong hunahunaon pag-ayo, kay gibalik nato pagbasa kini nga bersikulo, diya sa bersikulo 1, gahisgot sa mga trabahante o ulipon nga nagpaagalon sa tawo nga dili magtutuo. Ug dayon ang bersikulo 2, gahisgot sa mga trabahante o ulipon nga nagpaagalon sa mga igsuon nilang magtutuo. Mao'y hisgot ug punto niini nga bersikulo. Kung trabahante ka, ug dili magtutuo ang imong agalon, kinahanglan nga mutahod ka kaniya pag-ayo, kay kun dili basin mapasipalahan si Hesus tungod sa imong pagkagahi, tungod sa imong dili kasaligan nga pagkatrabahante. Busa hinumdumi pag-ayo nga sa imong paglihok, sa imong pagkaulipon nga naa kay agalon, hinumdumi buhata ang tanan para kang Hesus, para dili siya mapasipalahan pinaagi sa imong kinabuhi. Ug basin makasulti ang imong agalon, nga gaangkon ka nga naluwas, apan dautan ka di ay nga trabahante, ug dili gani kasaligan, ug masaway gani ang atong iglesia ug ang atong isig ka magtutuo tungod sa imong pagkadautan nga trabahante. Mga igsoon, hinumdumi gani siguro kung may tabo kini sa matag usa, basin dili na siya otro mukuha sa imo nga iya kang ipatrabaho, tungod kay wala ka niya masaligi sa unang nga mga bahin. Busa hinumdumi pag-ayo. Ug kung masaway ang imong trabaho, madalahig pagid ang iglesia, ug basin gani madalahig pa ang daghan nga mga igsuon tungod sa imong dili pagkakasaligan. Sa ato pa kinahanglan nga dili kita magbintaha sa atong mga agalon. Dili nato sila libakon, dili kawkawan o kawatan sa bisan unsa nga diha kanila. Susama sa mga butang, kung atong mahinumduman, kung atong pansinon sa daghan karon nga mga trabahante nga nagpaagalon, na ay mga sprayer, na ay mga hilo o abuno, gani ang mga trabahante diha na daghan nga mga butang nga gaipamaligya nila kini nga mga gamit, o gani sa walay pagkasayod sa ilang agalon. Kung hunahunaon nimo og sabton pag-ayo, gibinuangan nimo ang imong agalon ug gikawatan nimo, ug unta eksaktohon gyud nato ang atong mga trabaho. Dili nato parehasan ang uban, kung dili sila kasaligan, tungod kay magtutuo ka, buhata ang angay ug bagay nga ang Dios dili mapasipalahan pinaagi sa imong kinabuhi. Kung buhaton nimo kini, maayo ang imong testigos sa ilang atubangan, ug dili kita nila masaway, ug dili usab masaway si Hesus. Kung dili nimo gusto pananglitan ang imong agalon, pagbalhin lang sa laing trabaho. Apan mintras didto ka pa, gatrabaho kaniya, kinahanglan nga imo siyang tahuron, ug kinahanglan nga kasaligan ka nga trabahante. Dili para sa tao, kundi para kang Ginoo. Mao kini ang atong obligasyon ngadto sa atong mga agalon nga wala maluwas. Ug bisan kung naluwas ang atong agalon, kinahanglan nga tahuron gihapon sa ingon, kay mao'y tudlo sa Dios para kanato. Kung makaagalon ka og sama kanimo nga magtutuo, ayaw siya sayon-sayuna, tungod kay igsuon nimo siya sa pagtuo. Ayaw lugar paghuna-huna nga dili kay ko maghago, kay patas man pud mi at tubangan sa Ginoo. Igsuon raman media sa pagtuo, o okay raman kung malit ko pagsugod sa akong trabaho, o kung sayo ko mo pauli, kay ako mang igsuon ng akong agalon. Hinuon pag makasaligan kaayo sa imong agalon, ug hagui siya pag-ayo, kay imo mang igsuon ang imong gahaguan ug timan-i.
hinigugma siya sa Ginoo. Busa dili ang ngayan nga atong basta-bastahon ug sayon-sayonon ang atong agalon. Gitugo ni Pablo si Timoteo sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 2 nga kining mga butanga itudlo niya og idasig kay gusto sa Ginoo nga buhaton gid kini sa tanan ngadto sa ilang mga agalon. Mubasa kita sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 18 kay gapadayon nga hisgot kini og daghan pud nga mga pagtulun-an ang maayo kaayo nga hunahunaon ug dawaton. Matud pa ni Pedro diya sa iyang sulat, mga sulugoon sa panimalay o trabahante, ulipon, pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon uban sa tibuok nga pagkamatinahuron. Mo'y gusto ni Pedro nga ikinabuhi sa mga magtutuo nga kung mga trabahante mo hinahanglan nga uban sa pagkamasinugtanon sa tanan nga bahin ngadto sa imong agalon uban sa tibuok nga pagtahod. Dili lamang ngadto sa mga agalon nga maayo ug mapailubon kundili bisan ngadto usab kanila nga mga madaog-daogon. Sa ato paghisgutan dinhi ni Pedro nga adunay duha ka klase sa mga agalon, naay maayo ug naapoy agalon nga madaog-daogon. Pero gipunto ni Pedro dinhi nga kining duha ka agalon bisan paglain-lain niya kahimtang maayo o madaog-daogon kinahanglan nga uban sa pagkamasinugtanon uban sa tibok pagkamatinahuron buhaton nato ngadto kanila. Sa ato pa kinahanglan nga magmasinugtanon ang mga trabahante ngadto sa ilang mga agalon ug tahuron sa hingpit gayud bisan kun madaog-daogon siya nga agalon. Kung dili nimo gusto ang imong agalon kay madaog-daogon siya, pwede muawa ka. Apan mintras didto ka pa sa iya, tumana ang iyang mga sugo ug tahura siya pag-ayo. Kay mao ang obligasyon nga angay nimong buhaton nga gitudlo sa Ginoo para kanimo. Dugang pa nga mga bersikulo diya sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 22 hangtod sa 25. Mga ulipon o trabahante, mga ulipon sa tanang mga butang, pag masinugtanon kamo sa inyong tawhanong mga agalon. Dinhi sa kalibutan nga imong gitrabahuan, dili sa pag-alagad aron makit-an ingon nga tigpahimuot sa tao, kundili uban sa matinud-anon nga kasing-kasing mahadlokon sa Ginoo. So sa ato pa gipasabot din ni Pablo dinhi sa Kolosas nga tanang butang pag masinugtanon dili lang para nga sa panahon nga makit-an ka sa tao nga mahimuot siya, kundili bisan man sa wala siya makakita sa imong pagpanarbaho uban sa pagkamatinud-anon nga kasing-kasing nga bisan kung naa ang agalon o bisan kung wala, kinahanglan nga buhaton nato ang pagtahod ug pagsugot kaniya tungod kay mahadlokon kita sa Ginoo. Bisan unsa ang inyong buluhaton, buhata kini sa kinasing-kasing ingon nga alang sa Ginoo ug dili sa tao. Ang tanan para sa Dios ug dili para sa tao. Kay nasayod man kamo nga gikan sa Ginoo madawat ninyo ang panulundon. Ingon nga mo'y inyong ganti kay kamo nag-alagad man sa Kristo nga Ginoo. Kay ang nagbuhat ug dili matarong balusan tungod sa iyang gibuhat nga dili matarong ug walay pinalabi. Usa mga igsuon, kung dili ka kasaligan nga trabahante o ulipon ngadto sa imong agalon, timan-i basin putbulon kaniya ug basin sunod nga mga panahon kung magpasuhol siya o magpatrabaho dili na pud kaniya kuhaon. Ug gikan niini nga bersikulo, dili nato kalimtan nga bisan mismo si Hesus basin na ay buhaton diha kanimo. Busa sabta og pamalandungi kini nga bersikulo. Ug kung dili ka kasaligan nga ulipon, unta mabag-o ka pinaagi niini. Baliko nato kini paghinumdum nga bersikulo. Mga igsuon, kinahanglan magmasinugtanon kita sa atong mga agalon sa tanan mga butang.
Ug sabto nato nga kung gatuo kita sa atong mga agalon, ang tinuod si Hesus ang atong gatuuhan. Ug kung gatuo kita sa atong agalon, gatuuhan usab nato si Hesus. Apan kung gasupakon nato ang atong mga agalon, ang tinuod natong gasupakon mao mismo si Hesus. Ang tanan natong gabuhaton dinhi sa kalibutan ato kining gabuhaton alang kang Hesus. Ug sa kinasingkasing gayud, pananglitan kung gawali ka sa pulong sa Dios, pagwali alang kang Hesus. Dili lugar sa paghuna-huna nga basin na ay tawo nga gatan-aw sa imo, ubasin gaingon ka nga na ay pangulo nga gasugo sa imo, na ay misyonary nga gasugo sa imo. Kinahanglan ka magwali tungod kay gasugo ug gatan-aw sila. Sabta og huna-hunaa pag-ayo gawali ka sa pulong sa Dios para kang Hesus. Kung gatrabaho ka para sa imong agalon, pagtrabaho alang kang Hesus. Dili ka man gatrabaho para adto sa imong agalon kung dili para kang Hesus. Kung gadaro ka, pagdaro alang kang Hesus. Kung gadrive ka sa baubao, pagdrive alang kang Hesus. Bisan ang atong pagtagad sa atong asawa o sa atong bana, buhato nato kining tanan alang kang Hesus. Mga igsuon, gikan niini nga mga bahin nga atong gipanagisgutan, ja kinabuhi kita para kang Hesus. Gikan sa atong pagmata hangtod sa atong pagkatulog, ang tanan para kang Hesus, para kang Hesus. Mga igsuon, tipigan nato sa atong mga kasing-kasing nga ang tanan gayud natong gabuhaton nato alang sa atong manluluwas, inubanan sa pagkamaynadlukon kaniya, kay siya man ang gabantay kanato. Usahay malimuta, nga naay Ginoo nga tuwa sa langit, nga nakakita, bisan sa pinakasudlunon nga bahin. Nakakita sa tanan, ug walay natago kaniya, busa dili kita angay, nga magtrabaho sa atong agalon, nga bisan kung dili siya mutan-aw na dili nato buhaton ang atong pagkaulipon. Kay timan-an nato naay Ginoo nga nakakita sa tanan. Dili kita ihara magpaspas sa pagtrabaho. Kung gatan-ahon kita sa atong agalon, apan kung wala siya, nahinay pud ang atong trabaho. Hinuon magkugita bisan kung wala siya mutan-aw dinhi sa atong pagtrabaho. Kay naa si Hesus gatan-ahon kita niya. Ug abi ninyo mga igsuon, gakakita baya sa atong agalon ng atong agi. Pananglitan kung sa pagsugod nato, natiman-an niya nga paspas ka mulihok, ug gakasabot niya o gakakwinta niya nga paglabay ani nga oras o minuto basin mo na niyang imong agi, kay mo iyang nakita sa imong pagtrabaho. Ug mas labaw gakakita ni Hesus. Ug naay gisaad si Hesus kanato nga panulundon nga iyang iganti kanato alang sa maayo natong mga trabaho dinhi sa kalibutan. Apan kung dautan ang atong agi alang sa atong mga agalon, balusan usab kita ni Hesus sa mga dautan. Ug basin mismo gani katong agalon nga atong gitrabahuan, basin lagi putbulon ta niya. Ug basin maulawan ta, ug labaw usab si Hesus maulawan, busa dili yanu-yanuhon lang. Ug hinuon mo trabaho kita tungod kay si Hesus mo'y gakakita sa atong kinabuhi. Ayaw kalimti nga ang tanan gayud natong gabuhaton, mga ministry nato dinhi sa kalibutan, o alang kang Ginoo ang tanan. Bisan kung gabahog ka sa imong mga baboy, o kung gahugas ka sa mga plato, kadtong tanan alang sa atong Ginoo, dili para sa tao. Busa o nahunaon nato, kung gatrabaho ta, maka-smile ta, malipay ta sa tanan nga bahin, kay gahago o gatrabaho ta para sa Ginoo. Ug dili para sa tao nga gakakita niya ang tanan nga atong gabuhaton, ug basin gani ang uban plastik lang. Buhaton nato ang tanan ug timan-an para sa Ginoo, dili para sa tao. Mupadayon pa kita sa pagbasa sa pulong sa Dios, kay daghan pa ang gusto itudlo sa Dios dinhi sa matag usa kanato. Diya sa Tito kapitulo 2 bersikulo 9 hangtod sa 10.
Ang mga ulipon o trabahante kinahanglang masinugtanon sa ilang mga agalon ug magpahimuot kanila diha sa tanang butang. Kinahanglan nga dili na sila mutubag-tubag nga igsoon ay mga trabahante nga dili pa maayo mo trabaho, abtik pagid mo tubag-tubag ngadto sa ilang mga agalon, gani mo diman pa kung unsa ang gaisulti sa agalon nga kontra para sa iya, gasupakon gani niya. Dinhi nga bersikulo matiman-an nato, kinahanglan nga dili na sila mutubag-tubag, dili mangawat. Hinuon magpakita sila sa bug-os nga pagsalig aron nga diha sa tanang butang mahimo nila nga angayan ang pagtulunan sa Dios nga atong manluluwas. Sa ato pa, gihisgutan dinhi ang daghan nga bahin nga ikinaiya, isip ulipon ngadto sa ilang mga agalon. Ug daghan ang gihisgutan dinhi, di ba? Nga mga kinaiya, nahanglan dili magtubag-tubag, dili mangawat, basin daghan gani nga mga butang ang mahimo natong hilabtan. Tungod kay igsuon nato sila o basin gahuna-huna ta nga maayo man kadto nga agalon, maayo kadto nga igsuon o nakabalugid ko nga kung pangayoon kini sa iya basin ihatag niya ug moabot sa punto nga dili na lang gani ipananghid sa iya ug basta-bastahon nato ang atong agalon sa daghang mga bahin tungod kay igsuon nato siya sa pagtuhi noon bug-os nga pagsalig ngadto sa ilang agalon para nga ang pagtulunan sa Dios ug sa atong manluluwas angayan ug makita nila ug mapamatud-an sila nga maayo gid siya nga tawo, trabahante nga kasaligan ug gani makaingon sila nga tinuod ang iyang giingon nga usa siya ka tumutuo. Mga igsoon sabto nato pag-ayo kay daghan sa matag usa kanato nga mga ulipon kita, gatrabaho kita. Ug dili lang kay ang mga gabasok, gadaro, gauma, bisan man usab ang uban nga mga trabahante nga nagpaulipon pareha sa mga maestra. Udaghan pa nga mga profesional din sa kalibutan atong timan-an, usay makaingunta nga murag taas-taas silag mga kahimtang. Pero ang tinuod adunay gasweldo sa matag usa kanila, busa aduna sila'y agalon ug ulipon pud sila adtong nagsweldo kanila. Usa hinumduman nato pag-ayo kini diya sa Tito kapitulo 2 bersikulo 9 hangtod sa 10 ang maayo nga buhaton isip ulipon. Upadayon pa kita sa pagbasa diya sa Episo kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 9. Kamong mga ulipon, kinahanglang magmasinugtanon sa inyong mga tawhanong agalon uban ang pagtahod ug kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing. Permi nato kabalik sa atong mga bersikulo ang mahitungod sa pagkamasinugtanon. Ugani uban sa pagtahod ug kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sama ngadto kang Kristo. Sama ngadto kang Kristo. Ayaw ni anang paagi nga linigoy. Sama ni atong mga magpahimuot sa mga tao lamang nga maayo kaayo sa makita lang. Maayo kaayo mo trabaho kung naa-aktual ang agalon nga gatan-aw ug basin gani ipahimuot gid niya ang iyang agalon pero linigoy nga paagi sa panahon nga wala ang iyang agalon na ang iyang trabaho na dili gani gakakwinta ug dili gani gakasabot kay walay klaro nga agi ug hangtod nga mahapon. Balikon ko, ayaw ni anang paagi nga linigoy sama ni adtong mga magpahimuot sa mga tao lamang kundili ingon nga mga ulipon ni Kristo nga sa kinasingkasing magtuman sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon makadasig pag-ayo. Kung ato bitang hunahunaon nga ang tanan natong gabuhaton para sa Dios, siguro ang tanan nga gapaagalon kasaligan gyud. Ug dunay kahadlok sa Ginoo makadumdum pirmi nga dili ko maglinigoy ug maghimo kong kasaligan sa pagtrabaho kay naagi Ginoo nga nakakita ug walay matago sa iya. Busa buhaton ko ni ug makadahumta nga ang tanan nga tumutuo ug bisan kinsa nga mahimo natong agalon
mahimuot ug maday gani ang Ginoo. Diya sa bersikulo 7, pangalagad kamo uban sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tawo. Kay kamo nasayod nga ang tanang maayo nga gibuhat ni bisan kinsa mauusab ang balos nga iyang madawat gikan sa Ginoo. Ulipon man siya o gawas nun. Sa ato pa, dinhi giisgutan pagbalik ni Pablo diya sa mga taga-Episo nga ang tanan buhaton nato alang sa Ginoo. Kay nakabaluta nga kun unsa ang buhaton nato dinhi sa kalibutan mauman usab ang ibalos kanato sa Ginoo. Ulipon man kita o gawas nun, ang tanan natong pagabuhaton, timan-an nato nga adunay iganti o ibalos ug angayan sa atong mga gipang buhat. Ug gani dinhi sa bersikulo 9, ug kamong mga agalon, buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Sa ato pa, vice versa kini nga kahimtang. Gihisgutan ang mahitungod sa mga ulipon nga mauni inyong ikinaiya, ikinabuhi ngadto sa inyong mga agalon. Ug karon dinhi sa bersikulo 9, gihisgutan pagdalikyat ang mahitungod sa mga agalon nga buhaton usab nila ang ingon ani nga kahimtang sama sa gibuhat sa mga ulipon ngadto sa ilang agalon. Balikon ko sa pagbasa, ug kamong mga agalon buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Hunungan na agpangpaghulga kanila na basin makadumdum mo o basin nakadungog mo o aktwal sa inyong komunidad nga naay agalon nga sobra ang iyang pagpanghulga o daghan nga mga pangpanghadlok ngadto sa mga trabahante nga dili maayo o basin nag-ingon nga kung dili nimo ni ayuhon sa pagtrabaho basin unyang hapon dili ka maswelduhan o basin kung swelduhan ka na tungara sa adlaw ang imong madawat. Gikan niini nga bersikulo gihisgutan ni Pablo nga hunungan na ang inyong pagpanghulga kanila kini nga mga agalon. Ingon nga nasayod kamo nga ang ila ug ang inyo usab nga agalon anaa sa langit ug nga siya walay pinalabi sa mga tao. Mga igsoon, ang tanan natong gabuhaton atong timan-an dili alang sa atong kaugalingon, dili alang sa atong mga agalon, dili alang sa atong mga asawa o sa atong mga iro, apan alang man kang Hesus mismo. Atong timan-an nga sa matag usa, karon nga naapat ta dinhi sa kalibutan, adunay mga papel o trabaho nga gi-assign sa Dios sa matag usa kanato. Busa unta mahimutang kasaligan nga ang tanan dili para sa tao, para sa Ginoo. Makita sa tanang mga tao ang atong pagtuo, pinaagi sa inadlaw-adlaw natong gapangbuhaton. Ug kamong mga agalon, kinahanglan nga maayo ang inyong kabubuton ngadto sa inyong mga trabahante, ug dili kamo manghulga kanila. Tagda sila ug maayo alang sa Ginoo, ug dili sa pagkaminos sa ilang kahimtang. Tungod kay nahimo sila nga ulipon, basin ga kaminusan sa mga agalon ug basin gani dili nila insaktuhon sa ilang pagsweldo ug basin daghan nga mga butang ang ilang gabuhaton ngadto sa ulipon nga dili maayo. Gikan niini nga bersikulo, hunungan ninyo kini. Mupadayon kita sa atong paghisgot ug hisgutan nato ang klase-klase nga kahimtang sa mga ulipon o kahimtang sa mga ulipon kay adunay klase-klase o lahi-lahi nga kahimtang sa karaang panahon nga nahimo silang ulipon. Mga igsoon, magtuon sa kita mahitungod sa kahimtang sa mga ulipon ug mga sulugoon sa panahon nilang Pablo. Diya sa Griego nga Biblia nga orihinal nga pinulungan nga gigamit pagsulat sa bag-ong kasabutan, dulos ang pulong niini diya sa Griego. Dulos ang Griego nga pulong nga gigamit dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 2. O gigamit kini nga pulong sa bag-ong kasabutan 126 ka panahon. Usa ato pa daghan nga panahon nga mabasa nato. Dulos nga pulong diya sa Griego. Usahay sa Cebuano nga mga Biblia gihubad ang pulong nga dulos nga
ulipon. Ulipon ang Cebuano niini nga hubad. Sama dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 6 nga ulipon ang gigamit apan sa daghan usab nga bisis gihubad nga sulugoon. Sa ato pa mabasa ang ulipon, mabasa pud ang sulugoon diya sa Cebuano. Ug sa English nga Biblia gihubad ang pulo nga dulos nga slave o servant. Mao'y mabasa nato diya sa English nga Biblia. Si Jesus kung atong matiman-an ug atong mabasa ang Biblia nga nahimong usa ka ulipon. Si Pablo usab, si Timoteo, si Tito, si Santiago ug si Pedro tanan usab sila ginganlan nga mga ulipon ni Hesukristo. Makita nato sa atong putnot ang may tungod niini nga kahimtang kay matiman-an nato nga ang mga tinun-an ni Hesus ginganlan nga mga ulipon ni Hesukristo. Ang mga karaang mga ulipon lahi-lahi og kahimtang. Ang uban kanila pinangga sa ilang mga agalon, ilabi na kun Hudiyo ang ilang agalon. Apan ang uban gidaog-daog pag-ayo ug gipaantos, ilabi na kun Romano ang ilang agalon. Kay atong matiman-an kung atong makita sa mga salida o makabasa tag mga history, sobra gid ang pagdaog-daog sa mga Romano nga agalon ngadto sa ilang mga ulipon. Ang ubang mga ulipon gibiha gikan sa laing mga nasod panahon sa mga gubat ug dayon gipag-away gani ang uban kanila sa Coliseum ug gipagpinataya aron ra mabibo ang mga tawo. Gihimo sila nga talan-awon ug gihimo sila nga isig pinustahanay ang matag usa kung kinsa ang makadaog adto nga ulipon. Nga gipakasusama lugar sila nga mga manok nga gipangtaudan og mga bulang ug mga hait nga gamit di sa ilang tasatag sa kapaa. Kuyaw ug ang tawo giinani sa unang nga mga panahon. Kung naay ulipon nga mga anak, iya sa iyang agalon ng iyang anak. Ug tungod kay iya sa iyang agalon, mahimo ganing ibaligya sa iyang agalon ang bata. Ug lisod kaayo kini nga kahimtang. Apan naay mga Romano nga nagpalangga sa ilang mga ulipon ug mga sulugoon. Kay sa libro nga Mateo, makabasa kita nga naay Romano nga kumandir nga miduol kang Hesus ug iyang gihangyo nga ayuhon niya ang iyang sulugoon kay pinangga niya kini pag-ayo. Sa ato pa naay lain-lain niya kahimtang nga agalon ug naapoy lain-lain niya kahimtang nga nahimo nga ulipon. Sa ato pa, daghan ang mga ulipon kaniadto nga gapalanggaon. Ilabi na kung nakaagalon sila og mga Hudiyo, ug kasagara gaatimanon sila sa ilang mga agalon. Agdaghan gani nga mga sulugoon sa Israel, gasuhulan man. Dili patas sa gaisuhol sa mga saop o mga katabang, apan basta naausab sila'y mga suhol, o gahatagan pa sila sa ilang mga kinahanglanon nga bisti ug pagkaon, lakip usab ang ilang mga pamilya. Dili lang sila nga gatrabaho para sa ilang agalon. Ug nabatasan sa Israel nga kung naay tawo nga utangan, mahimo niyang ibaligya ang iyang kaugalingon ngadto sa pagkaulipon aron mabayran niya ang iyang utang. Nahitabo kini diya sa Israel. Apan kinahanglan nga isipon siya sa iyang agalon nga usara kasinuhulan o trabahante. Ug kutobra sa 6 katuig ang kontrata, dili mulabay nga moabot sa 7, 8, 9 hangtod na 10, 6 katuig. Ug sa iyang pagsugod sa pagkaulipon, ihurot ihatag sa iyang agalon ang bali sa 6 katuig nga suhol. Daan lugar makahatag sa iya aron iyang maimpas ang iyang utang. Pagkahuman sa 6 katuig, gawas no na siya ug kinahanglan nga hatagan siya sa iyang agalon ug mga gasa nga pagkaon, bino ug mananap kun muhawa na siya. Sa ato patong matiman-an murag mga pagpasalamat ngadto sa tawo nga nagbaligya sa iyang kaugalingon isip ulipon. Gani tungod sa kamaayo nila nga kahimtang nga isip ulipon ug siguro nabati niya nga maayo kadto nga agalon, naay mga ulipon
Usahay nga pagkahuman sa ilang kontrata nga unom ka tuig nakadesisyon sila nga dili nila biyaan ang ilang agalon kay gusto silang mualagad kaniya sa tibuok nilang kinabuhi. Ug ang nabatasan sa mga Hudiyo, kung naay ulipon nga magdesisyon nga magpabilin nga ulipon, magpatinlang siya sa iyang agalon sa pikas niyang dalugan. Timaan nga kutob sa iyang kamatayon, magpabilin siya nga ulipon sa iyang agalon. Desisyon kini sa ulipon ug wala pugsa, apan basta matinlang na ang iyang pikas dalunggan, bisan kanusa, dili siya makahawa gikan sa iyang agalon ug bisan kinsa walay makahimo sa pagpabiya kaniya. Mabasa nato kini dinhi sa atong putnot ang may tungod ani nga supporting verse para sa pagpamatuod kay nahitabo kini diya sa daan nga kasabutan nga atong mabasa. Ang kahimtang sa mga agalon ug mga ulipon sa panahon nilang Pablo naay pagkaparihas gamay sa kahimtang sa mga trabahante ug mga agalon sa atong panahon karon. Ang mga trabahante karon gaibaligya nila ang ilang mga adlaw, apan ang mga Hudiyo nga mga ulipon ilang gaibaligya ang ilang mga kinabuhi sulod sa unom ka tuig. Usa kung atong masabot pag-ayo, bisan kinsa nga trabahante, kung atong mahinumduman, gaibaligya nato ang atong kusog, ang atong panahon, ug bisan kinsa karon dinhi sa atong kalibutan, daghan man ang susama niini. Naagani lagi mga profesional nga mga tao nga kung atong hunahunaon murag dili ulipon. Pero ang tinuod, ulipon sila. Ay gaswelduhan gani sila. Sama pod sa sikat nga mga trabaho. Nga trabaho sila sa inadlaw, naagani nagbaligya sa ilang mga kaugalingon nga binulan ug naapoy tinuig nga sama sa kontrata. Managlahi man pero kung atong sabton, trabahante sila o ulipon sila. Unsa pa kaha ang ubang mga paagi kaniadto nga pwede maulipon ang usa ka tawo? Usahay naay maulipon tungod kay gibihag sila panahon sa mga gubat. Kung atong matiman-an sama kang Daniel nga gibihag gikan sa Jerusalem o gidala sa Babylonia ug dayon gipatrabaho sa palasyo ni Nabucodonosor. Ug paglabay sa pipila ka panahon, gihatagan siya og taas kaayo nga ranggo ug nahimong pinangga kaayo sa hari. Usahay naay mga tawo nga nagbaligya sa ilang anak ngadto sa pagkaulipon tungod sa utang nga wala nila mabayri kadto nga mga ginikanan ug ang anak mooy gibayad sa utang. Usahay naay gagasa og ulipon ngadto sa laing tawo. Mabasa nato sa bersikulo ang may tungod niini. Usahay makapanunod ang tao og ulipon gikan sa iyang mga ginikanan. Usahay daan ng ulipon ang tao sa iyang pagkatao kay ulipon man usab ang iyang inahan. Usa bisan sa iyang pagdako ug sa iyang kahimtang ulipon kay ubos man ang kahimtang ang iyang mga ginikanan. Usahay naay mga negosyante nga gabaligya o gapalit ug mga ulipon sama sa nahitabo kang Jose nga gibaligya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga taga-Ehipto. Busa kung atong masabot, naay mga tawo nga negosyante mahitungod sa ulipon. Obligado ang mga agalon sa Israel sa pag-atiman sa ilang mga ulipon kay ngano naamay mga human rights sa mga ulipon ngadto kanila busa atong mahunumduman kining mga Israelita o mga Hudiyo nga paniguro sa pag-atiman ubuhato nila ang ilang obligasyon isip agalon ngadto sa ilang mga ulipon. Mabasa nato ang pipila niini nga mga bersikulo diya sa atong putnot. Ug mga igsoon, klase-klase ang gipatrabaho sa mga agalon sa ilang mga ulipon kaniadto. Ang uban mga yaya, ang uban mga kusinero, ang uban mga katabang sa balay, pang-opisina ang trabaho sa uban. Gaguna ang uban. Gani ang uban manager nga sama kang Jose. Basta,
bisan unsa nga trabaho nga i-assign sa ilang agalon kanila, mao ilang gabuhaton. Mga igsoon, bisan kanusa, wala mosulti ang pulong sa Dios nga dautan ang pagkaulipon o ang pagkaagalon. Mauray sistema sa unang panahon ug makaparihas kini gamay sa mga tawo nga gapasakop sa mga agalon karong panahona. Kay mao lang ang kahimtang, mao ang sistema sa kalibutan nga naay agalon, naay ulipon. Naay taas ug kahimtang, naay ubos ug kahimtang, busa naay ulipon ug naay agalon. Daghan pa ang atong mahimbawan mahitungod sa mga ulipon pinaagi sa pagtuon sa ubang bahin sa pulong sa Dios nga wala pa nato kahisguti karon. O bisan kung mubasa kita sa pulong sa Ginoo, daghan pa ang atong mahibaluan. Pero pinaagi sa atong pagtuon karon atong matiman-an kung unsa ang obligasyon isip ulipon ngadto sa imong agalon. Ug para sa atong pagtapos karon, aduna kitay reverse ug maayo kaay kini nga sa inadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi uban sa pag-ila kang Ginoong Hesus, ato kining buhaton aktual sa atong kinabuhi. Diya sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 23, bisan unsa ang inyong buluhaton, buhata kini sa kinasingkasing, ingon nga alang sa Ginoo ug dili sa tao. Sa ato pa ang tanan nga atong gabuhaton matag adlaw, buhaton nato sa kinasingkasing gayud, alang sa Ginoo ug dili sa tao. Alang kang Ginoo. Igsoon, salamat. Unta na panalanginan ka, may tungod niini nga pulong sa Dios nga atong hisgutan karon.